Sa atong mga pagbasa karon, nagtudlo ka na ito ang Ginoo o mga butang kaangay na itong hinumduman o puyan niya sa itong kinabuhing Kristuhanon. Una, sa unang pagbasa, giasoy ka na ito sa basahon ni Samuel nga si David o si Saul gikan sa pakigubat sa mga Filistihanon mipauli ngadto sa ila gingharian o gisugat sila sa mga kababayenan nga naghudyaka, nag-awit, nagsayaw-sayaw sila tungod sa kadaugan. Mahinumduman na to si David nakadaog bato kang Goliath. Gipatay niya si Goliath bisan siya gamay kaayo kay bata pa siya. Matod pa ni Saul nga ilang hari, dili ka angay makig-away kaniya kay bata ka pa. Apan mingon si David, gipanalipdan mangkos Ginoo, giluwas mangkunya batok sa mga baba sa mga leon o sa mga uso, panalipdan usab ako sa Ginoo. O sa mingon si Saul, okay you go, panalipdan konta sa Ginoo. O sa ilang panagsangka, gibuntog niya si Goliath nga higante, no, the giant Goliath. Pagpamauli, siyempre mga tao nalipay. Apan si Saul nasuko kay miingon man ang awit. Linibo ang napatay ni Saul, apan tinagpulo kalibo ang napatay ni David. Nasuko pag-ayo si Saul, og miingon. Nganong nag-ingon man sila nga tinagpulo kalibo ang napatay ni David, samtang linibo lamang ang akong napatay. Anaa ka nang sa English nga version, giingon nga, Saul was zealous. Nahimo siyang yung bitong insecure siya sa kanta sa mga babay sa ilang awit sa panaghudyaka. Nahimo siyang nagselos o na-insecure siya. Nganong ingana man, kayo sa ingana ba yung pudangdagan sa itong kinabuhi? Nganong we feel jealous when others na ay mas daghan sila kay kanato? Nganong we feel insecure towards others, we feel insecure. Ngano man nga ing anak man, kini tungod kay dili gani makadawat ang tao nga aduna pay mas mulabaw kaniya og katakos diha mosulod ang insecurity. Kay abi nato og akura o kitara ang mas nakakaalam, abi nato og kitara ang mas dako og achievement. But when we come into the reality nga ang kamatuoran di ay dunay mga tao nga mas labaw pa nato og kalidad, mas labaw pa ka nato og katakos, mas labaw pa ka nato og achievements, mas labaw pa ka nato sa atong mga kanang gitong skills, mas labaw pa. Mao ni nga si Saulo, ang si Saul nga ilang hari na insecure siya kang David. Og tungod sa iyang pagka-insecure, og tungod sa iyang pagselos kang David, buot niyang patyon si David. So ato makita nga kinibitong tao nga insecure o kining tao nga jealous, na nagselos, cannot speak good to that person nga iyang gisilusan. Tanawa ang dagan sa istorya, ang kamatuoran di niya madawat nga si David nakapatay ni Goliath. And to kill a giant means it is equivalent to kill thousands. Kay kung wa mapatay si Goliath, remember how many thousands of Israelite soldiers will be dead by the time. Now David may nakapatay, so ang mga babae miawit nga tinagpulo kalibo ang gipatay ni David. Si Saulo, lilibo lamang diha siya nagsugod. Dili siya makadawat nga si David mas dako og na-achieve kay kaniya. And then when we cannot accept our own limitations, when we cannot accept our own achievements, and when we cannot accept that others achieve greater, bigger than us, we begin to speak ill. We begin to speak evil against that person. Mao na nga maghimo dayon tag chismis
maghimo din tag fake news, maghimo din tag kanang butang-butang, maghimo din tag istorya bahin ana niyang tawhana. Bunga na sa atong insecurities, bunga na siya sa atong gitawag na atong pagselos, kay dili kita makadawat sa atong kaugalingon nga aduna di ay mas labaw pa kay kanato. So mao ni mga kaigsoonan nga kung mutan-aw ta sa atong mga social media accounts, daghang mga fake news din ha nga gibutang. May tungod sa usa ka tawo, may tungod sa pipila ka tawo. Unya kini ra ba pong fake news, mao ra bay tuuhan sa mga tawo. Naunsa na baya po ning without thinking and without doing research, without reading further, we believe in what is said in the fake videos, in the fake statement, in the social media account, mayong Facebook, ma Twitter man, o diha sa Instagram, o whatever social media account we have. Now, mo ni karon ang kanang kuan nga, asa manigikan, nganong himuan mag fake news ning usa? Kaning pikas, nganong himuan mag fake news ni? Kay insecure ang pikas nga kampo o dili sila makadawat nga doon na kini achievement nga wala sila. So, mauna sa nga, especially this time, labi na kay mag-election na baya po, no? Kanang sa election, mag-uso naman po ng maghinimu ay taog, magbayad pag yung taog ka ng mga trolls to make fake news against the opponent. So, uso na kaayo karon. So, akinahanglan ang mga botante, kinahanglan nga mag-ampo og pag-ayo og mag-discern og maayo kinsa mang gyud ang angay nga butuhan, either national or local nga mga candidates. Kay pag-abot sa election, hinakakaibaw kinsa bagay nagtultig tinuod ani nila nga kampo, kining left o kinibang right, o which one is telling the truth. So mamo na mag-ampo, manghayo og giya sa Espiritu Santo. Pag-abot na po diri sa atong ebanghelyo karon, giasoy ka nato ni San Marcos nga daghang mga tao misunod kang Jesus. Kining mga tawhana dili lang gikan sa usa ka lugar, kundi gikan sa nagkalain-lain nga mga lugar, sama sa gikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa Idumea, sa tabok sa Jordan, sa mga syudad sa Tiro o sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus. Nganong nangadto sila? Of course, nakabalita sila nga si Jesus mauni ang iyang mga buhat, nakapangayo siya og mga nagkalain-laing balatian. Unya, nangadto sila aron mamaayo. But aside from that, naadto sila og sila nisunod kang Jesus, not just because of the healings that they experience, but because they experience a real person. Authentic person. A person who is true and authentic sa iyang advocacy to help the people in need. Jesus is so authentic in his dealing with the sick, with the poor, with those people in need. Walang pagtakuban, walay pagtakuban, walay pagpakaaron ingnon, walang plastikan diha kang Jesus. And what attracts these people more to follow Jesus? Ang iyang pagkatinuod sa iyang kaugalingon. Bisan kita man sa atong kaugalingon, we don't like people who are plastic to us. We like people who are so true, who are so honest, who are so authentic in his way or in her way of talking with us. Lilikay ka ng bitang plastikan, pagwa na ka, gilibak na ka. So we don't like those kind of people. So what attracted these people to follow Jesus is not only the healing that they need, but because in Jesus they see a real and authentic person whose advocacy is to heal the sick, to cleanse those possessed by evil spirits, and to teach these people about the kingdom of God. So, two challenges ang gatong tanahon. Sa una, i-challenge kita sa unang pagbasa nga mahimo kitang abli, ukab sa pagdawat sa kamatuoran nga dunay mga tao nga mas paog achievement kay kanato. Nga dili kita ma-insecure kung kita able to accept the truth that some
might be more achiever than us. Ikaduha, ang challenge sa itong ebanghelyo, to be authentic in our relationship with one another. Maging totoo ka, magpakatotoo ka, maging totoo tayo sa isa't isa. Walang plastikan. Kaya kung walang plastikan, we can be more friends than those plastikan. Kaya kanang plastikan, para man sa atik, pakaaron ingnon. Kaya kanang plastikan bitaw, magtakuban ta nga, migota. Pero, daoton di ay kaniya. Dili unta na ingon ana. When we follow Jesus, we follow the way of Jesus, the way to authenticity, the way to honesty, the way to become true to others, true to yourself. If you can be true to yourself, you can also be true to others. So mao nga nindot yatong tan-aon nga mao ni ta atong pamalandungan pudog maayo nga magpakatutuo ako. Kapoy magtakuban, kinahanglan di ay magpakatutuo ka, magpakatutuo tayo upang tayo ay maging malaya. Kapag tayo ay magtakuban o magtakuban tang tanan, ang imong pagtakuban is enslaving. Inaalipin ka ng iyong pagbabalat kayo. At mahirap magbabalat kayo dahil mahuhuli rin tayo. So, mauna siya nga, nindot kaayo na nga, to be authentic means to be free. Free to express yourself who you are. And then, when you are free, then you can accept that others are more achievers than you. Manindog itang tanan mga kaigsunan, o gato karon nga ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya.